Exodo chapter 24. Si Moises mitunga sa bukid sa Sinai uban sa mga ansyano. Og miingon siya kang Moises, tumungas ka ngadto kang Jehova, ikaw o si Aaron, si Nadab ug si Abiyo, ug ang kapituan ka mga ansyano sa Israel, ug managsimba kamo sulod sukad sa halayo. 2. Og si Moses lamang usara ang makaduol kang Jehova. Apan sila dili makaduol ni managtungas ang katawhan uban kaniya. 3. Og si Moises ni miabot og gisugilo niya sa katawhan ang tanan nga mga pulong ni Jehova ug ang tanan nga mga tulumanon ug ang tibuok nga katawhan mitubag sa usa ka tingog ug miingon sila, pagabuhaton mo ang tanan mga pulong nga giingon ni Jehova. 4. Og gisulat ni Moises ang tanan nga mga pulong ni Jehova ug mibangon siya sa sayo sa pagkabuntag og nagtukod og usa ka halaran sa kinaubsan sa bukid ug napulo og duha ka haligi nga bato sumala sa napulo og duha ka banay sa Israel. 5. Og gikuha ni Moses og nagsugo siya og mga batanong lalaki sa mga anak sa Israel nga nanaghalad og mga halad nga sinunog og nanaghalad sila og mga halad sa pakigdait nga mga baka alang kang Jehova. 6. Og gikuha ni Moises ang katunga sa dugo ug gibutang niya kini sa mga dulang ug gisablig niya ang katunga sa dugo sa ibabaw sa halaran. 7. Og gikuha niya ang basahon sa tugon og gibasa niya og igdulungog sa katawhan ug sila miingon, buhaton namo ang tanang mga butang nga giingon ni Jehova og magamatinumanon kami. 8. Og gikuha ni Moises ang dugo ug kini gisablig niya sa ibabaw sa katawhan ug miingon, ani akaron ang dugo sa tugon nga gibuhat ni Jehova. Uban kaninyo mahitungod ni ining tanan nga mga pulong. 9. Og mitunga si Moises og si Aaron, si Nadab og si Abiyo og ang kapituan sa mga ansyano sa Israel. 10. Og nakakita sila sa Dios sa Israel ug diha sa ubos sa iyang mga tiil ang daw ingon sa usa ka salog nga zafero ug daw sama sa langit gayud sa iyang katin-aw. 11. Og wala niya pagtuy-ura ang iyang kamot sa ibabaw sa mga pangulo sa mga anak sa Israel ug nakakita sila sa Dios og nanagpangaon sila og nanagpanginom. 12. Og si Jehova miingon kang Moses, tumungas ka nga nako sa bukid og humulat ka didto og igahatag ko kanimo ang mga papan nga bato og ang kasuguan ug ang tulumanon nga gisulat ko aron tudloan mo sila. 13. Og mitindog si Moses ug si Josue nga iyang ministro ug si Moses mitungas ngadto sa bukid sa Dios. 14. Og miingon siya sa mga ansyano, hulaton ninyo kami dinhi hangtod nga kami mahabalik kaninyo ug ani akaron si Aaron ug si Hur ania uban kaninyo ang adunay hulusayon umadto kanila. 15. Unya si Moises mitungas ngadto sa bukid ug ang panganod mitabon sa bukid. 16.
ug ang himaya ni Jehova napahamutang sa ibabaw sa bukid sa Sinai, ug ang panganod mitabo niini sulod sa unong kaadlaw, ug sa ikapito kaadlaw nagtawag siya kang Moses gikan sa taliwala sa panganod. 17 ug ang panagway sa himaya ni Jehova ingon og usa ka kalayo nga nagaut-ot sa kinatumyan sa bukid sa mga mata sa mga anak sa Israel. 18 ug misulod si Moses sa taliwala sa panganod ug mitunga siya ngadto sa bukid ug didto si Moises sa bukid kap-atan kaadlaw ug kap-atan kagabii.